Dili siya mutuo og kalinaw. Wa siya'y kasing-kasing. Wa siya'y gugma ug kaluoy. Mataglihok mao ang kabangis o katalagman. Gitina ang mga ngipon sa espisong dugo. Usa siya kay mortal. Wa siya katapusan kay gikulit nga way kamatayon. Mapait nga tunglo ang kanunay giampo. Awanan kung daan ang imong pagalaktan o himayaon ka sa imong katawan kay ikaw ang maghari sa tibuok kalibutan. Ang iyang komunyon mao ang kamatayon. Ang iyang giludhan o giampuan mao ang hari sa impyerno. Serafim! Niya ang gitagana ko nimong gingarian. Buutan ka na kong alagad. O gikahimutan ko ikaw. Dili! Dili! Serafim! Ang pagpaulipon, ang pagkamatngon, ang paglimod ug ang pagsubat. Nasayod ako sa imong gibuhat. Ug nasayod usab ko nga gidungog kang buhi bisan tuod patay ka na. Busa pagmata o paglig-on, kay nakita ko ikaw nga dili pa hingpit sa atubangan sa akong Dios. Serafim! Ang pagbasol, ang paghinulsol, ug ang matuod nga hagit. Panahon na! Nalaglago na naghimo og kadaot sa kalibutan! Sinuwat ni Fermin Collantes Gomez, Spinner Nelson Tandano, Technician Achilles Hisemb, ubos direksyon ni Algin Nabakita. Dalit sa RGMA Super Radio Production Center. Naiubos ang akong kasing-kasing. Dili kayo magmalinaw. Ipanumpa ko, Serafim! Og karon niya ang laing sumpay ning mas lahi nga sugilanon. Serafim. Nagpaabot kami sa pagbalik ni Serafim sa among gitaguan. Bisan ang among hugot nga pag-ampo, ilugon sa mga demonyo, pinaagi sa pagsuod nila sa among hunahuna nga mapakyas gyud si Serafim. Kaming tanan nagatubang sa baba sa langob, sa pamasin nga may tao nga kalit lang mo pakita. Apan niadtong higayuna, nangambot ko kung mulampos ba si Serafim sa iyang lakaw. Nagpaabot og nagpaabot kami sa way siguro nga moabot ang among gipaabot. Isarat ang lupan sa helikopter! Nikom, unsa na akong gisulti ninyo? Nakakita ka ba sa unahan? Na ang gisakyan nilang Serafim? Nagpatuyag dagan murag way tumong tungod sa kadako kayong hawan sa ubos ug wa sila'y kataguan. Nakakita na yun sila, Luciron. Unhi ka ng sakinan. Dayon iatubang ang helikopter sa maong sakinan. Kung dili pahunongon ni Serafim ang ilang gisakyan, mangunay kog bungkag nila ni Serafim uban sa maong sakinan. Hunhe ang gisakyan nilang Serafim. Isara pa! Sakdapi ang sakinan! Sirom, may duha ka sakay. Dili pa klaro kung kinsapan. Wala lain. Sila nagkato si Serafim o Crisula. Sulbong ang lupad sa helicopter. Dayon bultada sa agi. Aron sugaton sila si Serafim. Permanentiha ang lupad sa helicopter. Ayaw buwagi sa suga ang gisakyan nila ni Serafim. Permanente! Permanente! Kana! Kana! Itumong ang suga sa gisakyan nila ni Serafim. Kana! Ingon na! Nikom! Ulo siya. Sige lang. Nagkaduol na sila si Serafim. Ulo siya. Serafim! Serafim! Nahibaw, may ganaganoong ka. Paminaw kayo. Gusto ni Lucerong nga kahatagan ka og ikong gigayon. Ihunong ang inyong gisakyan. Gusto ni Lucerong nga hatagan ka gigayon. Nga makapanalipon sa imong kaugalingon. Usa kini katalagsaon kayong higayon, Serafim. Gusto ni Lucerong nga patas ang inyong away. Ug dili kami maghilabot. Kay gidinaan kami ni Lucerong nga maghilabot sa inyong away. Nagkaduol ang ilang gisakyan. Way timailhan nga muhunong sila. Nagpadayon ang pagdagan silang gisakyan. Osbe! Katapusan na lang ka na, Nikom. Katapusan na lang kini, Serafim. Kung dili ni mo pahulogon ang inyong gisakyan, huwag ka na higayon nga mapuslan. Kay maapil kamong kabungkag sa inyong gisakyan. Wag yun maminaw si Serafim Lucerom. Nagpadayon ang pagdagan silang gisakyan. Ug duol na gyud kayo kanato. Mao na kinagkatapusan nga kamatayon nimo, Serafim. Paggamita ba na imong gigamit aron makabati si Serafim nako, Nikom? Diha, Lucerom. Gipaduol na ako sa imong papa. Serafim! Nahibaw kung nakadungog ka. Si Lucerom kini. Ano kon nga di ka mamatay sa akong ikahabas? Ug anhi ka mamatay sa bala ning akong basunga. Adios, Serafim! Ipataas na ang lupad sa helicopter! Kaikog na ko ninyong nagtanaw. Nahibaw kong katulgon na kaayo mo. Basti, Doria, kamuhog, pangatuog na mo. Sige na, pasag din ako ninyo nga maghuwat sa pag-abot ni Serafin. Kana kung moabot man siya. Doria, Gusto na akong ubanan ka sa imong gituhuan. Nga mobalik yun si Serafin. Busa, kauban mo ako nga magpaabot. Sa giingon nimong magpaabot sa way klarong moabot. Doria, Pasagdi kami nga muunong ni imong gibuhat, Nazario. Basta hindi kami ko na seryo. Banana ka na po. Banana ka na po. Nagdagaan ng mga oras. Hangtod karon wa pa gyud ko'y gibating timailhan kung mabalik pa ba si Serafin ug daha ang akong anak. Kaduha mo mo to ang gisakyan nila ni Serafim. Nay nagkayo nga tao at tubangan sa Manibela. Nikom, susaya. Klaro ako si Serafim, baka na nagkayo. Olo, Sirom. Lucirum. Karoon ko nagmayo. Usa ka lalaki. Usa ka lalaki kini nagkayo at tubangan sa Manubila. Walay duha-duha. Si Serafim na gyud kini Lucirum. Hain man na yung tubad! Si Crisula, hain! Wala sa tupad nga makita diri Lucirum. Ayan na lagpot si Crisula. Nikom! Lucirum! O sa inyo nakita? Tanawa ko na ang ninyo! Dili ka lang, Lucirum. O sa inyong giwagan. O sa inyo nakita. Tanawag mayo ko! Tanawag mayo ni ko! Tanawag! Usa ka na yung nakita, Nikom! Usa na, ha? Lucirum, duha ray sakay sa sakyanan nga imong nabungkag. Ha? Katong nagkayo, usa gyud ka lalaki. Atong gipangita ang katupad nga mao si Crisula. Apan di ay nalagpot kalawa sa tao dining dapita. Apan dili usa ka babae. Usa gyapon siya kalaki. Unsay buot ipasabot, Nikom! Unsay buot ipasabot! Unsay buot ipasabot! Ay, dili sila si Serafim ug Crisula ang sakay aning maong sakyanan. Kung maog ka na! Migamit og laing taktika si Serafim. Iya kitang gilipat sa lain ng pamaagi aron makalikay sila sa atong pagukon. Sa ato pa! Kining duha na to katawo, patay ng daan nga gipasakay ni Serafim anang maong sakyanan. Labing siguro, gitukuran ang gasolinador aron magpadayon ang dagan ng maong sakyanan. Ug mao na kini karon ang resulta, nalipat kita ni Serafim. Biyahe ko ninyo dinhi. Biyahe ko ninyo dinhi! Tara mo, tara mo, tara mo. Dali mo, dali mo. Nganong makatugot ka man, kamahalang Lucifer? Nganong makatugot ka man, nga kining imong pinili og pinalabi, malipat ni Serafim. Ang kanunay mabiktima sa taga-impyerno, mao ang taga-langit, ug dili ang taga-langit mao'y mobiktima sa taga-impyerno. Apan karon, gitugot nimo nga ang impyerno mabiktima sa langit. Kadakong balikwaot ug di gyud angay mahitabo. Buhi pa gyud diay si Serafim! Sunod ako, Nikom! Olo, Serum. Di na ko gusto nga may tabo pa ang naitabo ang dili palang dugay nga naitabo. Ayaw kang kalimot. Nagitugutan ako ni Lucerum sa pagpatay kung kinsa ninyo ang angay na kong patyon. Ang tanan hugot ka nagbantay. Ang gihatag na ko nilang mando nga mas maayo nga mobantayan ang sayon kayong pagsuod ni Serafim. Apan husto kag yun. Tugod kay tinuod gyud ang imong gipasidaan namo nga may talagsaong kaabtik si Serafim. Lisod hilabuan ang iyang kaabtik. Apan kung doon na may makalabaw sa kaabtik ni Serafim, kana way lain kundili ikaw ra gyud, Lucerum. Ato siyang gipanan. Si Crisula mo'y atong gipaon. Sama sa kumon kayong kansyon. Gitukob ang paon apan giluwa ang taga. Mao nga nakuha gyud si Serafim si Crisula. Apan di na nila mapuslan pa. Patay na si Crisula. Usahay ang pagtuo sa tagalangit, mudut nga ri sa saman nato nga gusto kanunay nga mudaog ang tikas og paminta. Kabaisugod ako, Lucerum. Nahimuot na sab si kamahalang Satanas sa nahitabo ni higayuna. Tungod kay giunay na sab kita og traidor sa usa sa akong mga sakop nikom. Kinsa ang mitraidor? Nakita na ko si Rodo na mo'y mitangtang sa mga gapos ni Crisula aron ni pagkarahog. Dad-a siya dinhi sa akong atubangan. Napatay ko siya. Natagak siya og walay kinabuhi. Ipakaon siya sa akong mga binuhing iro. Ulo si Rom. Pila na lang ka oras, mubuntag na. Lain ang tilimanon kung muhayag na. Apan wa pa mabalik si Serafim. Tungod sa kadaghan sa mga sakop ni Lucerum, ang dag-anan ra ni Serafim mao ang kangitngit. Busa kung mabuntag na, kung muhayag na, unsa may dag-anan ni Serafim. Mubuntag na yun, Nazario. Nazario! Tanawa sa baba ng langog! Nazario! Tanawa! Maluloy ang mga langit. Nazario! Dili na yun mulihok ang imong anak. Katahom di ay sa imong anak, Nazario. Mihulmagin ang talagsaon niyang katahom. Apay, gibati ko sa pagkalipay. Kay bisan patay na siya. Apan niya, nabalik na ako kay gituman yun ang saan ni Serafim. Nga patay kung buhi, iyag yung ibalik si Crisula diri ka na ako. Palihog, ko Nazario. Serafim. Unsa ka nang gipugos mo painom ni Crisula? Inom ni Crisula. Inom. Serafim! Ang tubig nga balaan sa karaang katedral nga nagtubod sa tiilan sa dakong Santo Cristo mo ay akong gipainom kaniya. Ha? Serafim. Crisula! Buhi si Crisula! Buhi ang akong anak! Nangamig na si Crisula ug mihilak na ako sa dakong kahinugon. Apan dihang gipugos og painom ni Serafim ang tubig gikan sa tinubdan sa tilan sa Santo Cristo sa karaang katedral. Misud-ip si Crisula. Dako di ay siyang buhi. Nuntilang palihog ang uban pang mga sumpay ning mas lahi nga sugilanon. Serafim, sugilanon nga sinulat ni Fermin Colliantes Gomez. Director, Alcin Abakita. Speaker, Nelson Tantano. Recording Engineer, Aquiles Hessen. Ug laing dalit kaninyo sa Super Radio Production Center.